sulod. Tahan ako ng gitawag. Landong ba dito? Makakita naglandong ba? Wara. Gamay na. Ato kita sa likod. Pag gusto mo ay hamot. Wapo sa mga sa likod na. May pa ko yung padala na ganyan, Ang hulo. Hindi kayo sa layo. Sige, kita ato lang. Hindi man ang tubang. Oh yeah. Yang. Duha ka buok makina kusog ni na. Bisa pa na bisa. Kayo ba? Is that the one we're going to? Nabuang dito sila sa titigan lagi siya. Isto na tumi. Saan mo phone ma? Mong gidala wala. Bis lang kayo ba matag sarad. Tulungan pa nila. Ya mga key holder naman sila. Oh, tolya. Video. Look who's with me. Look at him. You can? You shout, I want to swim. Uy, tanawag yung bata. Fix your hair and pick up your bag. Bata, tanawag maayo ha, kay basi mulipat ha. Mo tong Isabel. Dali na. Ang pet. Oh, dito sa mura. Idool na gali ko ni video na gali ko. Magligo mig dagat. Susing taon, magudit taon niya. No, no, Stats, we'll just play with water later, okay? Hi, honey. Honey, can you come here? Honey, let's take a selfie. Ako, look! Suwak bata. Uh-oh. Happy pool. Hindi ka na usap-usap yan. Hindi ka itong banana boat o magparehaan ng ila. Oo, di. 100 ang tao. 1,000 din sa kadagan. 1,000 sa dadagan na may ibang nito konti na kasakay. Pero minimum ang napuno. O maximum. Ay! Ha? Dili. Walay case. Dapat na case eh. Tama na kita. Yo nakaikonta dito. Okay. Sakay pa sakay si ma'am. Gaan na kayo na. Ano kay gabuyuron ba? Krotsada na kay match ang tanan. Tabla ang kastar ba? Oh.
Dili kay. Kada last na ang dili una. Wala na binta ko ang Kahay mo ang ganahan. Pel kate. 1, 2, 3. Ikaw di ay. Manupit og si Manong ay kapil. Apil na. Terot mo sakay ka? Di na siya. Hindi na sana ka, terot. Oo. Sige. Sangkay bitaw, sangkay. Pwede naman ay hikot na lang na diri hikting tail. Ha? Dili ka? Kiroy. Pwede naman kaliman, wala mo kuan. Lagi papuntayan dali kan. Tira din. Ha? Tira. Pa-video ta lang. Yan na, doon na, may doon na, may gamay doon. Yan na gamay, oh. Doon, oh. Oh. Doon tayo diyan, doon na. Opo. Sama lang kuya. Ilom lang dia. Nagpuro Grabe sa kabalo. Oy, wait. Ah, grabe ako panuhot ali. Uy, uy. Saan naman eh? Unaw na ko. Ako yung okay naman ka ni mahumol. Oh! Yabo niya, di ko mahumol amo. Para mo lagi. Ayo, mubian, ayo, kay mubian. Lolo. Panaog lang.
Tara mga ilan. Tara mga ilan. Tara. Yowers! Busog na kayo sa kuha! Kasi tuloy yun lang. Basin. Tara! Ayan! Uy, ate! Nambakan talaga ini ko yun! Ate, kayo murag muli ko! Hoy, bantay sa bise! Wala sa picture. Pako yun eh. Nanghamit pa mong kuko. Wala sa picture si Mang. Ako na huy. Ano na ang ganda. Kasi yan ano, di balik ko sa kasi. Kalikos na ito yun. Nabunlot na yun. No, don't hold Isabel. Don't hold her. It's the lumsa. Oh, Looks like too deep. Oh. Oh no, it's too deep here. hello, my soul. No, it's not. I'm just gonna use to swim. Bye-bye. Floaters. Wait, matungkad na kung sa bayangan. Did you lugod yourself? Manglugod na challenge. Manglugod ka? Manglugod ka dito. Ate, look at me sing floater. Ate, look at me sing with the baby floater. Nabaud na. Of course. Of course. Ay, dah nuik lum kay na Eric, malumos ka. Di ra bagid ka na mo malumos. Okay. La. Isa-isa ra ka mo to, tagak kina ba sure ko. Way binuang sa matagak. Ew. Why did you seal up it? I thought it's sweet. It's what? I thought it's delicious. Right. Why? What? I don't like that name. I'm gonna change its name into Bloom Beach. Bloom Beach. Patsy!
Holding. I need some energy. I need some energy too. Isabel. Just give Daddy only. Oh no. But how can I bababa you? Some energy to me? Yep, it's only my half. How can I bababa you? Let me go and let's see if we have energy to Oh yeah, you do. Cool. Can you count? One. Can you count? Ew, ew, ew. Ew. Ew there. Here, come here. Go, here. Where are we going? Another island. We're going to another island? Hadlok kay to ma. Why not? Hadlok lipong pa ka to. We're going home? Are you sure? Kaligo si ma. Nagkaligo si Gani. Ako na ni Tito. Cellphone. Abot pun din siya. Ami! Abot pun din. Mangwas-was kamu dia. Nih, mangwas-was mu dia. Tereng, tereng, bleh, bleh, lang oh, bleh, bleh, bleh. Bulat hangin. Uwang no? Pila kaya hangin ini? 30? 40? Kanan. Wow! Lang. Bleh. Bleh.
Ba. Ay lagi kuya guys ini Loy. No. No. Nakita rin mo sa nina. Huwag sa to yung samput lang ta. Nagbang mo Buna naman taguli. Nagbasta. Ta. Subos. Lang. Psst, babae, halika dito. Ay dia, sabang ka dito mo. Wala, no dia. Nya. Wah. Ande ba. Lang. Huh? Ba. Huh? Ba. Lang.